Three, two, one! Welcome to my channel, Kuya Jeff TV. So magkuan meron magtinunuan nga utan. Tara guys, ang tuno guys. Ito guys, gata guys. Hindi ko ma-open guys. Yan. Gata. Gata ta. So, ano guys, magkuan po des nanay de guys, nagluto si Jag paniod to pod. Masa ni nay luto nay, adobo daw siya. Nanay oh. Nanay. Mo ni kuan greens kuan be. Niluto. Niluto guys. Kinsa man? Iban? Nika? Kay Ibanix? Parang tika oy. Ini ang luto ni nanay guys. Paniud to. Dungag daw si Jagot Pro guys. May magutan po daw mi. Magutan mi og kaning masaya. Kalabasa. Kamunggayan kalabasa. Wala daw, walang kalabasa. So kamunggay lang. Walang baligya. Walang tinda. O dala si kuya o nag cellphone. Hello kuya. Kuya. Halo. Mura mag-cellphone mo naman daw. Papay na go cellphone. Ano din Yung sibuyas guys. Yung sibuyas. Mga tanim. Sumari ta nilang kuya o niyang-iyang kaya nag-cellphone sila. Oo. Kung sa'yo mong gitanaw kuya? Catnap? Ang imo yang? Kung sa'yo mong gitanaw? Ay, Papa Jesus daw. Yang gitanaw guys. Agaw ako makatanaw ko sa Papa Jesus kaya lang ipang good. Ipang? Good. Ipang good. Oh, ipang heart ni mo. Ang ibang heart. Oh, ipang heart. Kay Papa Jesus mo na. Be, pwede ako be na may Papa Jesus da be. Be? Uy, sumayaw.
Sumayaw si Yang Yang. Sige, go. Magaling mag-TikTok to, guys. Oh. Oh, See? nawati. Kuan na mong sinina. Kaya nakita ni mong kuan. Buti to. Sige, balik. Ubos. Go, go. Sayaw, sayaw. Yung magaling ka sumayaw. Sige, sige. Eh, sa akin sayaw si kuya. Mo na Papa Jesus? Di mo na Papa Jesus. Sige. Wow. Oh. Okay, so. Oh. Ang galing sumayaw, guys. Wow. Wow. Sige, iba-iba naman, iba naman. Sige, pangita yang, uglain yang. Sayawa yang. Kana ka to, sexy lady. Anong sayaw? Kana. Wow. Cha. Ching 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 ching. Wow. Lain, lain. Iba naman, iba. Wow. Wow. Ang galing, oh. Yeah. Oh. So, ang sigrani ba? Kinitsya tra. Wow. Wow, gini gini. Lah, grabe. Wow. Sige, sige. Sayaw, sayaw. Sige. Kamu nga juding awan tanaw ba? Wow. Wow. Yawa yang eh.